Kaya nagyama. Nagyama. Plastar, kay bukol. Paula. Paula. Gaba. Bukol na. Yap. Uli na. Ya, bato. Pick. Bato, pick. Aboy na. Buko. Bato. Ay, maroy sa isang dia. Bato, pick. Bato, pick. Ayaw! Busit ka! Ayaw! Ulo! Ayaw! Wala akong ginagawang masama! At kala wala! Pero meron! Isa. Seryoso ba? Seryoso? Pero Oh, sakit ka tulog parang pilinan ha. isa, inahiro lang ako. Record na. Oo na, naka-record na. Pero wala akong ginagawang sakpan pa rin ka buwanga ka! Sakpan gali! Sakpan! Di mangurat ay pahulog ko! Dong, kau kag pandong? Yang nabuang ka dong. Buang. Kong buang bu. Negro. Baho. Bugtay. Ligo po pag may time.